Sa 674 karim sa smuggled cigarettes ang nakumpiska sa Macar Police Station gikan sa bunggo nga gimanihuan ni Maxil Ahadi Sali human malambigit sa disgrasya ganinang alas 2 sa kadlawon sa Purok 15 Diversion Road, Barangay Apupong. Sumala pa human makadawat og impormasyon ang kapulisan sa disgrasya nga natigayon sa nasampit nga lugar. Dali kining girespondihan kung diin nakita ang 9 ka karton sa sigarilyo nga dunay estimated value nga 531,460 pesos og 19 ka bundle sa smuggled comporters nga nikatag sa dalan. Matod pa ni Police Lieutenant Colonel Patrick Elma, labaw sa Traffic Enforcement Unit Jansan, samtang ginasubay sa bunggo ang Diversion Road gikan sa Apupong Round Ball padulong sa Barangay Sinawal. Alkalit kining nawad-an og kontrola, nabalingtong makadaghan nga higayon. Nag-lost control siya sa kanyang vehicle causing it to be overturned. So overturned multiple times na nagresulta ng malakas na impact at yung vehicle sustained major damages na parang was partially wrecked na. Wala kayong damage. Kaya nga, during the conduct of ocular investigation, nakita ng mga responders natin yung mga 9 boxes of suspected smuggled cigarettes and 19 large bundles of suspected smuggled ukay-ukay comporters scattered along the area of the crash. Sa pagsuta, wala na ang driver apan nakuha ang certificate of registration sa tag-iya sa sakyanan. Ang mga smuggled giturn over dayon sa Bureau of Customs samtang anaa sa kustodiya sa TU Jansan ang bunggo. Sa pagkakaron, nagpadayon ang kapulisan sa investigasyon aron madakpan ang driver og masayran asabot i-deliver ang mga sigarilyo. Mga katropa, gusto ba nimo nga lig-on ang imong immune system, kontrolado ang blood sugar ug mas energized kada adlaw? Sulayi ang Santon Plus Gold. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, kini si katropang Lovely Tokero, XFM News.